Asan man pila ko William? Hello ya. Hello Paps. Nara ko diri sa kuan ba? Sa may ground ninyo ni? Oh, amo nang ground dia. Amo nang yuta. Asa may bit nyo hadi ay? May guardhouse? Oh, unahan lang yung gamay Paps. Kanan na guardhouse dia. Unahan ba? Sige. Atay ni. Asa man dito dapit nyo ya? Ay, salamat. Highway na yun. Labim. Dalan lang kay William eh. Ya William. Woo! Paps! Ikaw na Paps! Yeah! Paps! Ay! Ikaw na Paps! Layuan man na sinyo. Yawa man kaniingaw na wala na rin mo sa kamilya. Sagbot na ba kayo kung giyagian dito wa? Kabuang! Wala namin dito. Manang ibaligya kay... Para na po kwarta ba? Ya. Mingaw man kayo ron. Sa tsata? Pwede rin sad. Jumburak ba? Jumburak? Dugay-dugay na punta wala ka. Oh, dugay-dugay man no. Pero, man si Buskintoy. Ay, nagchika-chika na po siguro to. Grabe, wag niya po nagbangko si Buskintoy. Chika lang gihapon. Chikboy yung giniskintoy. Chikboy yung sa una pa na ba? Dagay nga nagchika ya do. Mao gani no. Naikulot, naiblanog buhok, naiupaw. Ya. Siat na lang ta. Pwede. Balag kita ro kay wala man tay mga chika niya. Borom niya tong bisyo. Borom ni kalipay na to. Siat naman. Tara. Wala si Boss Kintoy oh. Wala na sad ya lagi lasilas na sad. Hala sa view ya. Hala. Ginagawa sa tela. Lisutan eh ay. Hala Superman oh. Dalawa ya giligo ang San Miro ya. Ay ati oy way makabuhat ano ya oy. Wala na sad ya lagi lasilas na sad. Ay wasa ya oy gibangking ya. Lala ya. Parang sa basura niya. Hala ya. Hoy, naasan ba tani? Lagyan luya sa motor ya oy. Hala ya. Hilat ya. Kunawa ya. Ako na. Boss, naman ka diya. Giuna pa yung motor boss. Di naluoy mi sa motor boss. Tabangay ko. Tabangay ko ya. Tabangan. Itindog na to ni. Kilo. Igawas ko boy. Igawas. Dali boss. Igawas. Yan, dalawa sa landong niya, landong. Landong na to, landong. Tara. Landong. Mauna, pasiklab-siklab. Mamutak, nung basura. Wala ko niyo gibadlong. Ay, chika dito. Sika lang yapon, sa mga pangot na. Bugatan yung butan yung boss. Wala dyan ko niyo gibadlong ba? Gibadlong na, paatik-atik, pamangog ka mo nung professional raider. Lingkod, sa lingkod. Siyo. Nya, manakay pa nga pangos. Sa mga boss, wala kay pangos. Tuhod. Tuhod, wala niya. Tuhod. Goods ra. Wow. Ganong, hiwi man ka malingkod. Goods ra laki. Ano hiwi man na? Isiga na po. Sos. Ay, dako kay damage. Kay damage, boy. Goy. Paksit. Nya, okay ra ka? Maayo ni basta makashot lang ko gamay. Shot lang. Musyat, gihapon sa mga pangos na. Bigod ko rin yung Boss Kintoy ba? Nya, shot ta. Shot ka? Palit ito. Palit. Ako palit. Palit dito ya. Madala pa rin gagawin na ipapaloy. Madala pa na, boss. Relax lang ka niya. Pero, boss. Isa na motor. Ako na. Imo na? Sure, oy. May kagwarta. Ako na. Daog-daog na ko sa Dula Games. Dula? Let's go. Gusto mo na ng dula po? Eagle Games. Gusto kong Dula? Gusto ko madula na ba? Ang link kanina sa comment section. I-download to. Pagka-download na ka, nag-account number na butang. Password, confirm password. Kita ka ng send, click na. OTP. Unya. Pumasok na ka sa games na yung mga kasing dula diha. Dragon Tiger Dula para dali. Ay, si Manir na diha. Gusto na ka cash in. I-check na yung pass. Putan mo din yung mga Gcash diha, din OTP. Kung daw ka na gusto ka mo withdraw, click na withdrawal. Kani. Niibutan diha ang amount kung pila mo withdraw. Niibutan mo diha yung mga Gcash number. Gcash gapon? Nya-withdraw. Dali arlay no? Di magdula ko na niya. Kung padayon sa umuna sa na. Okay naman na yo. Dugayang William, asa sa William? Padung na oy, natulaw. Ay, na. Hoy! Try ko. Miss William mo? Jamburak. Kana, jamburak. Muti kamay. Kaya masulti naman na Boss Kintoy. Quality ni nga tuba. Pero kuha na mo karon god, halangan ako sa tuba. Halangan? Ayaw kabalakan namin solusyon na. Yeah, igawas ang lime niya. Laya, tiag live. Napay live po diyan. Live na. Bayo kay kabata ka. Lang kita ako ng jamburak with champagne. Imix. Sa pangalan na paploy? Jamburak with champagne na. Ay, ate. Karon baka daw ka na shot no. Lami kinagtama saka lagi nang lasi mong utok ron. Na mo diyan ang kayaya sa Mix ya.
Dali na ya. Kay sugdan na nato ni. Fire. Pasata si boss kay para mawala ang hapdo sa mad. Pasata. Pasatan ko? Ikaw una. Nisang pawon na kategorya. Naunsa na malagisa mo yung breaking nga ni. Kasi mo musata na way baso. Baso. Yeah. Nalagay ko kadali mo sa. Oh, imo na bagla. Oh. Astilan. Kayo. Imo na. Ay kasi ba sayang kwarta ba? Mao kanino dugayan magay ka na mo ndiya. Oh, ready. Sige inom. Bucit. Lami kay flavor oy. Ha? Murag minggo float og kuan ba tumba? Yate ka ba? Bucit kay mo malit ba? Grabe tama oy. Paplay ka. Si kuya sa. Ako sa. Grabe na. Ni ayo. Play. Ako na po. Amo na pod. Shot mo. Ready? Ay siseng niya. Nasa? Bucit. Bucit no. Lami ang glasa oy. Jumbo rock with champagne. na. Pero dali ra ta mahubog kaniya. Okay ra na eh. Nako sabos niyo ba? Usa ta boss. Chika na punta. Chika. Ayun nang chika boss. Iyo na. Labi kay uyam masukot to. Ano to dos? Isog biya kay tulong. Say, Madamay na po niya na yung mantirada ba? Ay kadok na. Ako sa ligi ko ba? Susumala po nang lagi. Madamay ang mayana. Oh. Ako lagi bahala na ko yung chicks, di ba na mo yung chicks nga katong 6 Kabalong may dagan ka chika. Pution, kulot. Oh. Kulot, upaw. Mao kani akong ingon sa inyo nga chika na ron. Basta sa ligi lang ko niya ako bahala. Bantay bitaw ka. Madamay may anay mong tirada lagi. Pero things lagi tag chikaro na may sagbutan niya. Kasabay. Hala gid mo mo. Gawa gid mo. Wala na, nawala na sa lubot. Wala yung aptos no. Wala yung aptos mo samad no. Yawang buso. Yaway, gabi, chicks boy na. Palainom. Master pa. Master magyud. Dugay Dugay pa mahubog. Oh, dugay pa mahubog. Salor na mahubog. Yawang buskin to yun. Bus. Uya bus. Ala bus. Mao na kong ginaingon. Mao na kong ginaingon. Tanawa ron, madamay mi ron. Asa mo ka? Tanawa ron. Diri ra ka. Wala na tiya, pasi na kuya. Una rami yun. Muna ra ko. Isog kayo na, manlita kayo na. Muna ra ko. Ay, lakaw. Ay, lakaw. Dira ka Asa man ni boss? Isog baya kayo na boss, madamay ko ba? Pagkuna. Ay. Inom-inom na po ka? Ayaw, Baga ba ni Mugnaong? Ikaw pa'y daghag babae, ikaw pa'y daghag chika, tapos ikaw pa'y maginana? Kung si babae, naday kay bilin sa babae. Taka naman. Na, nabidyohan ka. Nailan, nakaibalan sa akong kailag, ingon sa ako, ayaw pangatik, ayaw pangilad. Pagtarong dara ha? Ka maluy sa kuwabi. Ayaw pagtubag. Kinsa nagtulo-tulo sa mga mag-chicks ka? Kini? Hoy, tubang dara. Bibi ay na damaya, bi. Buta mo na, bi. May unto na mo. Buta mo na, ay damaya. Taong may labot ba? Pagtarong mo duha ha? Hoy, sure ka nga buta ka? Buta lagi ko namin, o kita. Kintoy, nagtarong man ako sa imo ha. Tuy, pangay na lang suri anak. Tuy, sika man di kayo na mong uyab. Tanawa, o, puti pa yung kayo. Siksi pa yung kayo. Naunsa naman ka. Bulog-buhok. Saan mo? Kagwapa kayo. Yung ka, buta ka. Nakita mo lagi ka. Yati ka, Tuy. Nadamay na sad ko. Tanga, manggod ka. Asis ako.